matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Igala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Martes karon pitsa 25 ni buwan sa Marso ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong ka-ISR Kabisaya Dunay B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, Batan-on sakpan nga mipalit og ginadiling droga. Edmo maningkamot mo dako ang koleksyon og dili na magagad sa national tax allotment ang Iligan. NRC girekognisar ang inisyatibo sa LGU nga mamahimong ligon ang Iligan batok sa kalamidad. Sa kauluhan, Palasyo mibalibad nga magkomento sa wala pag-endorso ni Presidente Bongbong Marcos sa igsuon niini nga si Senadora Amy Marcos. AMLC wala pa nadawat nga request gikan sa ICC aron i-freeze ang mga asset ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Bureau of Immigration nakiktambayayong sa DOJ mahitungod sa mga insidente sa mga nakaikyas nga pogo workers human mapadeport. Balita sa gawa sa nasod, Trump ipagawas ang 80,000 kapahina nga JFK records. Balita sa kinabuhing Kristohanon, Korte sa Russia gipugnan ang pagdistribute sa Bible translation nga gihimo sa usa ka Kristohanong Chinese. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gikukod sa operatiba sa Police Station 6 ang usa ka alias Cyril dihang namatikdan kini nga mipalit o gituoang shabu dito sa Barangay Mandulog sa Akop Dakbayan Siligan. Naaktuhan siya sa mga otoridad sa nakalabay nga adlaw sakay si Cyril sa iyahang motorcycle nga walay UR og CR og walay usab plate number, ingon man helmet. Giangko niya nga ang duha ka pakete nga iyang napalit og 400 pesos. Sumala pa usab niya nga nakagamit siya og droga usa ka semana ang milabay. Sumala pa sa suspect 17 anyos lang siya og kini karon ang gisuta sa mga otoridad. Gikustodiya ang suspect sa Police sa Station 1. Panghingosgan sa Economic Enterprise Development Management Office kun idmo ang dili magsalig sa National Tax Allotment ang syudad. Plano sa opisina nga patasaan ang resources o pondo nga gikan sa business tax o sa IDMO mismo. Gibutyag ni Agnes Clerigo maingat ang IDMO head nakakolekta ang IDMO og 80 milyones pesos niadtong 2024 ug 2025 nga mas taas kini kun ikumpara ni atong 2021 ug 22 nga 68 milyones pesos lamang. Target sa IDMO nga makakolekta og 100 milyones pesos karong tuiga og paningkamutan sa ilang opisina nga makuha kini. Sumala pa ni Clerigo, pinakaubos paghihapon og sungil ang Iligan sa mga economic enterprise bisan og highly urbanized city na ang Iligan. Sumala kon sama sa rate na nila sa fish landing 18 centavos
ang matag kilo sa isda nga dalon dito samtang 80 centavos usab hangtod sa 1 piso na ang singil per kilo sa isda ngadto dalon sa fish landing sa ubang syudad. Plano sa idmo nga magpasa sa sangguniang panlungsod o request nga magpa-approve of mga bag-ong balayronon sa economic enterprise sa syudad sama sa fish landing, slaughter o iligan kon IBGT. Girekognisar sa National Resilience Council NRC ang mga inisyatibo sa lokal nga kagamanan sa iligan pinagi sa Disaster Risk Reduction and Management Office aron mamahimong resilient o lig-on ang syudad batok sa mga kalamidad. Gidawat ni IDRR IMSO Head Armin Aloro ang plake atol sa kolokyum nga gipahigayon sa National Resilience Council sa Hendrese Senior Auditorium, SM Prime Headquarters, IKEA Building, MOA Complex, Pasay City. Napulo lang ka mga syudad ang naapil sa National Resilience Council nga recipient sa ilang Adapt A City program. Usa nini ang Iligan City. Gipresentar ni Aloro ngadto sa NRC ang mga nahimo sa Iligan na sa paghimog lig-on nga syudad batok sa kalamidad o guban pa nga mga plano. Gipangayo usab niya sa NRC ang dugang training og mga rekurso aron makapadayon ang syudad sa pag-adapt sa fees gikan sa kasamtangang prepare fees nini. Ang NRC gilangkoban sa mga LGU, mga ahensya sa gobyerno o pribadong sektor. Magtinabangay sila sa paghimog resilient sa mga mapili alang sa syudad. Sumala pa ni Armin Aloro, ang head sa ICDRRMO, nga usa-usab sa mga indicators nga resilient ang syudad mao ang seguridad o kalinaw niini. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gulas pamantalan karong adlaw nga nahipo sa lawak balitanan ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. May distansya ang Malacañang mahitungod sa wala pag-endorso ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa iyaang igsuon nga si Senadora Aimee Marcos sa gipahigayon nga rally sa alyansa ni atong weekend. Sumalabakang Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, wala pa nagkasultihanay sila si Presidente Marcos ug igsuon ining si Senadora Aimee Marcos human ang pagdungog sa Senado kalabot sa pag-aresto kang kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Daghan sumala pa ang nakamatikod nga wala gilakbitan ni Presidente Marcos sa rally ang iyang igsuon nga senador. Dihang giendorso nini sa duha ka sagunson nga rally sa alyansa alang sa Bagong Pilipinas sa Cavite ug sa Laguna ang mga pangbato sa senatorial line-up sa administrasyon. Sumala pa kang Castro, hulaton na lamang ang mga sunod nga rally kung asa kanunay nga nagsulti ang Presidente aron masayran. Sumala pa niya kung unsa ang buot ipasabot nini sa nakalabayng rally sa partido sa administrasyon. Gipaila-ila ni Presidente Marcos ang ilang mga senatoriable nga 11 apan wala giapil ang pangalan ni Senadora Aimee Marcos. Wala pa'y nadawat ang Anti-Money Laundering Council EMLC nga request gikan sa International Criminal Court nga mihangyo alang sa hingpit nga pag-freeze sa mga kabtangan ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Sa usa ka pamahayag gisulti ni EMLC Secretariat Executive Director Matthew David nga kung ugaling man nga magpadala ang ICC og request sa konseho, ipailalom una nila kini sa serye sa evaluation. Moagi usab kini sumala pa niya sa konsultasyon kauban ang mga nagkalain-laing mga government agencies aron matumbok kung unsaon ang mga response sa gobyerno sa Pilipinas sa request sa ICC. Mainungdanon kini sumala pa niya aron matumbok kung unsaon nga ipatuman sa nasod ang ICC request o kung hingpit ba kining ipatuman. Niadtong nakalabay nga semana gisulti sa EMLC nga ilahang gitun-an ang posibleng pag-freeze sa asset sa kanhi Presidente luyo sa mga
sa legal framework sa nasod nga mamahimong hagit sa implementasyon sa freeze order sa ilalom sa sistemang gisunod sa ICC. Gitugutan nila ang mga biktima sa dugoong war on drugs nga gipanguluhan sa kanhi presidente nga maka-apply sa reparation o compensation sa danyos o kadaot nga ilahang naagian sa ilalom sa nasong drug war apan mahitabo kini kung na-convict na o napamatud ang guilty ang kanhi presidente. Samtang padayon ang paghusay ang mga assets sa akusado ang kinahanglang i-freeze aron kung magkulang ang kantidad sa mga asset adunay kaugalingon nga trust fund usab ang ICC kung asa mamahimong makuha ang dugang nga kompensasyon. Gikumpirmar sa Bureau of Immigration nga nakigtambayayong na sila sa Department of Justice human ang mga insidente sa mga nakaeskapo nga pogo workers human nga ma-deport. Katambayayong sa Justice Department sa gisugdan niini nga pakikooperate sa mga airlines o foreign embassies aron masiguro nga hapsay nga pagpatuman sa BI Board of Commissioners Resolution number 2025-002. Nanawagan usab si Bureau of Immigration Commissioner Joel Viado sa mga magbabalaod nga i-explore ang legislative support aron himuong institutionalize ang naasong palisya. Sumala pa ni Viado nga dili pagatugutan sa ilang ahensya ang mga kriminal nga pahimuslan ang sistema sa ilang ahensya. Una nini gikataho sa ahensya ang pagkasikop sa 5 ka mga Chinese pogo workers human kining misulay sa pag-eskapo nga ma-deport. Tungod niini wala gitugot sa ahensya ang paggamit og deportation flights nga adunay layovers alang sa mga pogo workers. Kini ang pinasubay sa BI Board of Commissioners Resolution number 2025-002 sa ilalom sa bagong kamanduan tanan nga mga deported foreign nationals nga nalambigit sa pugo ang mamahimo lamang nga makabaton og direct flight sa pauli sa ilang nasod kung mahinumduman. Gikataho sa Presidential Anti-Organized Crime Commission niadtong Pebrero nga adunay pipila ka mga Chinese pogo workers nga na-deport human nga maaresto sa nasod ang nakaeskapo tungod sa layovers. Ayha mitugpa ang eroplano sa China. Karong bulana lamang gipanawagan ni Senadora Riza Hontiveros o Win Gatchalian sa pagdungog sa Senado nga kinahanglan kining himuan og hinanaling aksyon. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gipagawas sa US National Archives ang 80,000 ka mga pahina nga dunay record nga mahitungod sa pagkamatay kang JFK. Kini nga mga dokumento gipagawas human nga gipirmahan ni US President Trump ang executive order nga ipagawas ang mga classified records mahitungod sa JFK assassination. Apan walay labot sa gipagawas ang mga files nga adunay silyo gikan sa mga huwes sa korte. Sumala pa ni Trump nga ang pagpagawas sa nasoy mga records ang usa sa iyahang gisaad nga pagabuhaton sa panahon sa pagpangampanya. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gihukman sa Korte sa Nasod sa Russia ang pagpugong sa distribution ngadto sa usa ka Bible translation nga gihimo sa usa ka Kristohanong Chinese. Sumala pa sa Korte ang The Restoration Translation usa ka extremist translation. Dugang pa sa Korte nga adunay exclusivity ang translation diin hubad niini sa pinulungan nga Russian. Gideklara nga kini ang pinakalabaw nga Bible translation bisan sa Russian Orthodox nga Biblia. Ang naasong Bible translation gisagulan og propaganda ilabi na sa nahitabo sa kasaysayan sa China. O karon sa pagbanabana sa kahimtang sa dagan sa panahon, ang Intertropical Convergence Zone ang makaapektar sa Southern Mindanao, ang Davao Region, Zamboanga Peninsula, Suksargen, BRMM, Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod nga Pilipino ang makasinati paghihapon ang madag-umon nga kalangitan karong adlaw ilabi na sa paghapit na sa takna sa kahaponon o sa sayong takna sa kagabion og magdala kini patak-patak nga mga pagulan epekto sa Intertropical Convergence Zone og easterlies.
degrees. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan, ang kabugnaon na nasa 21 ug ang kainiton mosangko sa 31 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:57 ug mosahop unya sa alas 6:08 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang buktong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Robin Solapas, kini ang inyong ka-isar kabisaya Nonay B. Magpasalamat og moingon. Mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.